Samtang nagtanaw sa live press conference kagahapon nga napasaka na sa City Prosecution Office ang mga kaso batok sa mga suspect sa kamatayon sa Davao Model nga si Yvonne Chua Plaza, nangutana na ang mga kabanay ug silingan ni Private First Class Romart Longakit. Asa na si PFC Longakit? Nabaniog na sa Pantukan Davao de Oro nga gikuha sa mga armadong lalaki si PFC Longakit ug nangita na ang iyang kabanay ug mga higala. Doon na kami nakahinabi nga silingan ni PFC Longakit ug mao kini ang iyang gisaysay kanamo. Naami nakita nga mga armado atong gabi una. Unya sa pagkalit, nigawas na lang sila nga gikuha itong si among silingan. Kato maning mga sinwaritin sa gabi man to ma'am. Wala na may kabantay sa urat at nahadlok po mi. Oo, nagsilip na sa bintana. Dagan-dagan yun sila. Iyang pamilya, kapangita siya nga wala pag-happy balita o kasa na karon. Punta makita na akong bala sa sa mga kaila. Wala naman may nagsiyang asawa, di naman mo kuan mo naman na trauma. Atol sa press conference kagahapon, gibutyag ni General Alan Hambala, ang Assistant Commander sa 10th Infantry Division sa Philippine Army nga nakabase sa Mawa, Davao de Oro, nga gidagit si PFC Longakit ug naghimo na sila og Board of Inquiry aron pangitaon si PFC Longakit. Siguro, you have already an information that one of our soldiers, specifically PFC Longakit, was abducted. So, immediate division created a board of inquiry. During the conduct of inquiry, for the abduction of PFC Longakit. So, we found some information and we directly coordinated with the PNP, with the SITG. So, since the short activity decision, we are only cooperating and assisting the PNP for the resolution of the case. Si PFC Longakit, usa sa 8 ka mga miyembro sa Armed Forces of the Philippines ubos sa 10th ID nga nahimong sospetsado sa kaso sa pagpatay kang Yvonne Chua Plaza. Sa report sa SITG Plaza, nagsilbing lookout si Longakit sa dihang gihimo ang pagpusil kang plaza. 5 pa lang katuig si Longakit sa Philippine Army ug na-assign kini sa 48th Infantry Battalion nga kanhi gipanguluhan usab sa usa sa mga suspects nga si Colonel Michael Licyayo. Apan, sumala sa mga silingan, na-reassign si Longakit sa 101st Infantry Brigade sa Philippine Army kung diin commander ang prime suspect nga si Brigadier General Jesus Durante III. Dunay 3 katuig nga anak si Longakit. Sumala sa tinubdan sa Newsline, nagsige na lang kuno og hilak ang iyang asawa ug ang iyang mga gidikanan ug nagsige og paabot kung kanus-an nila makitaan ang ilang minahal sa kinabuhi. Sumala sa pipila ka mga silingan, galing gilabni si Longakit samtang natulog na unta ang iyang pamilya. Si Longakit usa lang sa 8 ka gagmay ug ranggo nga mga sundalo nga nadalahig sa kaso sa pagpatay kang Chua nga sumala sa SITG Plaza giplano ni Brigadier General Jesus Durante III, ang kanhi commander sa 101st Brigade nga naa na karon gibalhog sa Fort Bonifacio samtang nagpaabot nga itaral ang kaso. Nang hinaot ang mga silingan ug higala ni PFC Longakit nga unta buhi pa kini kay hangtod karong mga takna nagpabilin pa kining suspetsado sa kaso ni Plaza. Edith Kaduayan, News 10 Philippines. Stay safe!